Hello sa tanan. Kumusta mo? This is Polestar. Pisces, welcome sa inyong tanan. Let's draw your weekly reading. February naman, sa gugma. Let's see kung unsay naa sa imo ha karon. Kumusta mo? Asa ka mo karon no? This is Polestar. Ang akong main channel, ang ako main channel kay English to siya nga tarot. Post space star space readings, Polestar readings. Alright? Karon, let's see kung unsa imong Pisces. Bisaya niha sa kuan lang. Kanang makasabot. Kanang ko Bisaya kay sayon sa English. Right? Pero naana naman po ko sa una, kanang nga, kay English ko sa akong main channel. Pero nindot ka na Bisaya na. Pisces, ang saghaan na sa inyong karon. Let's see. Love life, or sa career, or sa imong kaugalingon. Ako. Balik lang nako ha. Okay. Pag inyo tan-aw ng katong main channel nako, nako'y mga baligi nga t-shirts kung naamo sa gawas. T-shirts, mugs, labi na para sa iPhone. Alright? Naana siya sa akong main channel, katong Polestar readings. Ayan siya na sa Pisces. Last card. Uy. Right. Six cards. Right? Ang first card nimo kay kani. Alright? Ito ni siyang iyan. Kaya naman siya kaniha. Three of Wands. Ang pasabot ani na akay gipaabot ani. Okay? Kung career ni siya, kung love life ni siya, na akay gipaabot nga something good. Okay? Kung naakay gipaningkamutan nga nakay gitrabaho, nakay gipaningkamutan nga kaning trabaho nga maayo nga nagwait ka sa result. Okay? This is a positive card. Most probably nagyo kay gipaabot nga moabot nga returns like money, pwede po ni siya love life nga moabotay. Kay gabiyahe padulong sa imuha. Ana imo siyang gipaabot. Okay? This could also be a card nga positive ka sa pagkakaroon. Okay? Sa una, nag-agi kag kasakit. Okay? Nag-agi kag kasakit pero karon positive na kakaayo. Okay? Nag-move on siguro ka and you are seeing the future kung unsay maayo sa imong future. Ana. Tapos with the Two of Wands nga reverse siya, kung nakay gipahimo nga balay or kung naakay sa imong pamilya ni siya or sa imong kaugalingon, this is a card about family, okay? Good foundation. Wala pa ni siya karon, okay? Siguro gahon na una ka nga magminyo na or gahon na una ka og good foundation sa imong relasyon. Gusto ka og ing-ani nga relasyon. Maayo nga relasyon o maayo nga kahimtang sa panginabuhi. Okay? Nakay kitrabaho ani. Okay? Siguro nakay business or maayo ang imong kahimtang sa panrabaho nimo or sa finances. Kinakagipaabot nga dako. Okay? Nga dako ang mobalik sa imuha. Okay? Now, sa imo karon pero reverse na siya. Wala ko kabalo sa imong gihuna-huna ha. Nakay gihuna-huna. Maayo o dili maayo. Okay? Pisces. Okay? Kaingon nimo nga dili siya molambo ang imong gihuna-huna nga mga proyekto, mga goals. O kaingon nimo nga dili kaning sa una siguro
dili ka makakabot og kanang lucky chance gani sa kinabuhi. Pwede pud ni nga lucky chance sa love. Nakagiganahan usa ka person, okay? Pero wala pa nimo siya adtua, wala pa nimo siya sulti. Imo pa ni siyang gibana-bana, okay? Di pud ka confident, dili ka confident nga isulti sa aning kaning special nga tao. Okay? Pero nagplano ka, okay? Karon sa uban sa inyo naay mga plano sa kinabuhi nga wala pa nimo ma-enjoy ang labor of, fruits of labor. Ana. Pero nagsugod na ka, okay? Mura ni siya og straight na padulong success. Kung straight na ni siya, successful na siya. Pero kung nasugod pa man ka, okay? And desidido man ka ani. Desidido kaayo ka na kay sa una, okay? Siguro sa imong love life katong nimong person nag-agi siya og nag-agi siya og break up, okay? Naiuban sa inyo na ay ma-meet karon February nga naggikan og break up sa iyang relasyon in the past. Ma-meet nimo ni siya karon, okay? Unsay mahitabo sa inyo? Let's see. Ano mo gawas? Ako. Kaano. Akong kuhaon ha. Mga plano sa kinabuhi. Alright? Kani siyang tawhana ang imong ma-meet, nag-agi ni siya past breakup, so imo na lang ni siya sabton. Dili ni siya kaayo nga mo open up sa imuha at first, pero mugaan-gaan na ni siya iyang loob kadugayan sa imuha. Okay? Maayo ni siya nga relationship taod-taod o sa February. Ana. Close mo ani sa iyang family. Ma-close mo ani sa iyang family. Kung na-meet na nimo siya karon, close mo ani sa iyang family, okay? Naamoy siguro joint venture, joint project nga inyong itukod duha karong February nga nagbalak mo bahin sa inyong finances. Ana, maayo. Maayo. Naiuban sa inyo nga magtukod siguro og pamilya ani. Pero ako lang kapahibawon, dili maayo pa ang pundasyon. Okay? Dili pa maayo, young pa, pag-uhay pa. Alright? Kini siya, security ni siya. Okay? Ganahan ko ani kay nakay mga pangandoy nga gusto kaputon. Tapos, imo na siyang paningkamutan nga makabot. Okay? Tapos, ganahan pud ko ani kay sa relasyon nimo, nakay ganahan din nga usa ka tawo. Okay? Makita ganin nimo siya, permi nimo siya makita. Okay? Kaduolon ka ani niya, pero dili pud kag muduol. Or this could be vice versa nga siya kaduolon nimo, pero dili ka sulti. Ana gani. So may pag ikaw na lang sa ang muuna. No? Interesting kaayo karong February ba? Kwarta ni siya, moabutay, ana nga plano, in the works. Okay? In the works ni siya. Pero moabutay, na agyan. Kung gani, nagpaabot mo o kanang nangita mong trabaho, pangita mo karong February, kaya naamoy makita nga trabaho. Alright? Sa pa. Maura to. Na ako'y nakita nga this could be batanon pa ni siya nga inyong ma-meet. Batanon, or this could be for those nga medyo sa 30 years old na ang ma-meet ninyo nga babae or batanon nga lalaki. Alright? Ana.
Lagi mo definitely. Gatanaw pa ka anis. Gatanaw anay naamoy nay usa sa inyo nga gatanaw sa tan-awon sa deser mo duol ana gani. Pero definitely naa ni siya bonding close kayo sa imong family kung imong ipailay. Alright, maura ni siya for now. See you sa akong uban nga reading. Salamat gid sa pag paminaw, pagtan-aw sa ako magkita-kita ra ta sunod. Bye.